Nakuan, balaya ya, uy! Mo ni balay sa kong amo, gwapo kayo. Grabe, murag muloy. Dako kayo, bay! Siguro ang CR na dako mo kayo ba? Kanina na to si Pangita sa kuwa. Kamu mo ko nagunuban mo sa kuwa. Kanan lang gumigod! Wala man nagbantay sa mga sa balay. Tara na kayo, nasuko na to sa kuwa. Alas 10 biya mo sabot niya, alas 2 na, tara. Sige! Ah, suya diri oh. Dako ka sa balay oy. Ayo, bos. Ayo. Ayo, bos. Ayo, bos. Ayo. Uy. Kut yung bataan niyo ni sunod pagkajok. Wala na ko niyo ba? Grabe ko mo. Bot yung bataan ni buwan kas badlungon ba? Lagi di ko badlong eh! Time ka, bos. Ulong ka sunod makadyo. Ayo. Hala kuya, tanaway lang putan asang dako ah. Ay wala man siguro si Busing diri abay. Kaysa ha, diri lang sa muay mo pakyata ka tulog ko sa kilid basig na siya dito ah. Sige, Ha? Pagbihigyan mo, Sige, bantay ra. na mo sa kuwa lagi. Papatrami diri kuya. Grabe habuga sa balay oy. Koy! Tag-away lang doornab ko yun ay kamera! Ha binuang, kamera na. Karon ba kitag kamera nga nasportahan kuya? Grabe, suya diri oh. High tech ko nila portahan ba oh. Tara, sige po na to! Sige, tara. Wow! Hala, kamera jud day oh! Tinawag ko eh! Kamera oh, awa jud! Lo tinuod diri kay ikaw daw kay. Sige. Kamera ni. Hala, kamera gidi kuya oh. Upos kamera oy. Ano may mga tao sa gawas? Isa man eh. Uy! Uy! Kinsa man mo? Boss, Ay, boss! May buntag, boss! Gapo aja yung balayon! Kinsa man mo? Ano nakasulod man mo diri? ay boss, ako si Dikoy boss. Ay tawagan ako kanjo boss. Ako, boss! Ako si William, boss! Nakay pagkaon diya? Alam boss, sa kayo mga kauban ako ni boss, mga manghud ako. Galas go! Imo din ang mga kauban! Alas 10 biya itong sabot! Magani boss, pasensya kayo. Wa mo gyud mo bantay sa mga manghud, mo gidala na nako sila. Nano lipap diya boss? Sige, sige! Pagsugod na mo diya ang trabaho! Sige boss. Oh. Kadong mga to, magsugod ako sa akong trabaho. Ayaw mo pabantlong diri mo pang nilabot kay watay kabayan. Sangot mo bro. Ikaw ilang tanong ka man boy. Jo, bantayan ako mga manghud jo. Libra mang Patuo mo sa kuha, patuo mo. Dili ang tindog lang tindog. Dili ra ni tindog. Sila yung trabaho ko. Wala ka na. Ang dali ha. Pero gwapo sa sulod kuya. Pasinabang ko dito kapoy tindog diri oy. Uy, oh! Dagag bangko dito sa sunod ko eh! Ganino ingon gani ko. Nasulod ta dito kuya ta. Tara, sunod ta! Ay, diri ha. Ingat mo kuya, diri mo tindog lang ta. Tapos ta. Eh, lagi diri ro. Kapoy ra Libra man tindog. ta. Ikaw dok magtindog ka ikaw ra isa kami manunod di. Balik ko sunod ka dito! Bahala ka Diri dyan! ra. Ang mga bataan ni. Bukas siya ba? Uy, ayaw lihok ko! Ayaw lihok! Ano man? Ito ko! Takar mga kuya ingon diri isag welcome mo anak siya sulod daw. Abi na kung mamaang! Ano daw, babae, sunod na niya! Stoy. Ay, lagi mo dira ba? Hindi kayo ko! Hindi kayo! Yawa nilang balay oy. Namay tambas panuhot. Uy, ay kung diyai. Oh, duta diwi, uy! Hmm? Wala ko yawa silang takuri diri oy gamay dako. Mabuhi dahil lumot diri di ay. Wala na ay bola bay. Uy, hala ko ani mo. Ganda ko! Ano? Ano ka dito? Para sa takasabang sa kuya mo na. Ako na lang yun. Dakua silang apple diri oy. Yo, plastic mangguro ni kaon mo ni kuya. Pataka raga ko, makaon lang guni, oh! Bakit hindi ay? Makaon, ay! Sus, kung ipaad pa kong dayon, nadungagan na niya akong pangam. Ano? Ay, Jollibee, oh! Bakit? Wala langihan na kuya oy. Naku! Look, Jollibee! Ay, spicy pa dyan! Sige, ay, lagi mo dyan! Baksapan mo! Uy! Ay, pagbuot na gudyo! Pangatag kuya ba? Ikaw na lang mo! Ate tumanggang! Nami ulit. Kaya ko na. Tayo, uy! Kung ani oy. Napaltik ko! Napaltik! Tutong na ka. Nakuha lagi ni. Eh, Uy, kuya, nausam nga kuya. Uy, natukan. Tingnan na! Tingnan na!
Okay na. Galing ko. Galing ako. May gani na tabang kay og wala pa hospital yun. Nias kay oy. Kami, gold cake. Kami oy. Padabo, bilaw na ako. Cake, boy. Chocolate. Kami yun no. Ay, salamat. Nakuman na yun ko. Nagpuyo, or ba ka itong mga tibanggak dito? Yante yung mga bata. Ano yung patakar kaon, no? Patay, dugong bungsingan niyo ba? Ano man yung cake? Napahakar man. Ano man napaunan ganun na? Ano yung kaunan eh? Boss! Boss! Uy, mana yung trabaho? Okay na akong trabaho dito, boss. Sige. Ako lang yung kasi yung... Sige, sige, salamat kay boss. Ha? Live ba ito ba? Ano sa boss? Napahakar ito ang cake lagi. Wala na ba yung kabalo, boss? Wala mo kasulod diha. Sige, boss, mara to, boss. Muli na ko. Tara, kasi na. Uy, boss! Salamat kayo! Salamat, Tita.